welcome back to my channel. Please like this video and don't forget to subscribe. And guys, ang gagawin ko today ay pupunta ako sa labas. Itutur ko po kayo sa labas, guys. Nag-i-snow kasi kahapon, guys. We're having a snowstorm yesterday, and I think today is getting better now. And then, so let's go outside. I just want to show you what it looks like outside, guys. So see you. So hi Han, I will go outside now. Wait. And I will just bring your key. Wait. Okay. Oh my god, Han. Guys, nag-snow ulit, guys. Paano ako pupunta? Nag-snow ulit. Wala nang sunlight. Pupunta na ako sa labas. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang hitsura sa guys, sa labas. Actually, guys, naglilinis ng ibang tao sa guys, sa labas. Kanang ilang gibuldos ang snow or ginasya. Kanang init siya ganiha. Karon ka nag-start ng nagme-melt na yung ice. And I will go now, Han. Go, Han. Patulog. Bye-bye. Bye, Han. Love you. Love you, Han. I will get lost. No. Be safe, Han. Please, be safe. That's all. Just be safe. Thank you. You said get lost. I think you want to get lost. You will get lost and find a better guy than me, I know. Okay, Han. Bye, Han. Thank you. Bye-bye. Love you. Love you. Guys, pupunta na ako sa labas, guys. Isusuot ko lang yung guys, yung boots ko. Pupunta na po talaga ako sa labas, guys. It might be so cold outside, guys. As you can see, guys, wala akong coat kasi hihiramin ko yung coat na habi ko sa guys, sa labas. I mean, sa loob. Nasa kasi, guys, nasa loob ng sasakyan. So, hihiramin ko muna yung coat niya kasi makapal. Tsaka guys, malaki yung coat niya. So, it will keep me warm. So exciting. Oh my god, ang daming ice, guys. Ito yung ice, guys, oh. Oh my god, napakalamig. Kailangan ko na po talagang kunin yung guys, yung coat. Daming ice po. So guys, itatapon ko muna kung guys, basura. Tingnan nyo.
kidnap diri. Para di daw ko makidnap. Guys, di na ko mag-gloves guys. Dapat mag-anad ko guys sa no charot lang. Si Habi ganit di halos di tayo. Ako sa halap. Mag-vlog ko diri ha. So sis, nag-vlog jud ko para nimo sis pingil. Bugnawa diri. Pati ko rin bugnawa diri. Naa ka diri murag. Ihutoy na ka sa hubak basi di nakakaginhawa. Sa kabugna. Oh my god. Guys, at ko kayo sa kalsada. Pero sa kalsada guys, kaya kanang ilan aray ko. Guys, no, my god. Maoni guys, maoni ang ulahan ko guys. I mean, sa akong habi na at dili na gusto guys sa pinakataasan eh. Guys, laom kayo guys. Laom kayo. So, ipakita na ako guys ha kung unsay itsura diri guys. Naglaag sa ako diri guys, balag kanang usa ka tawo diri nga nang limpyo nga nag buldo sa ice ka balag paingon siya na unsa man ning bayhana nga mura man ig wala gid mo ginaw. Kaya ako may galag-lag diri guys sa gawas. Kaya nga na siya nga mura man siya wala tong wala pa jud ka gloves. So mo ni ilang kalsada guys, wala na yung ice guys kay gibuldos na nagmaayo guys. Ang ice, oh, grabe, daghan nag-ice, oh. Wala siya balas. Saka daghan. Oh. Daghan tayo. Akong tanaw sa akong side basin. Tanaw ko sa akong habi ba. Di man ako makita, di man ako maklaro, guys. So, guys, maglagla ako diri sa kalsada, guys, ha. Lubong na po diri sa ice. Hangin magdiri guys.
pabukutay ni lawas guys. Kung kinsa padagkuay ni sa kuan sa putos guys, dili ni pasiksihay diri ha. Kay kaning lugar di ta mabuhi kung magpasiksi-siksi ta diri, kay mamatay ta diri kayo guys, magpasiksi-siksi ka diri guys. Na. Di lalim ni guys. Pagkinan. Grabe lawom kay guys. Lalong guys na. So ang katong akong ipakita ganiha is kanang front yard ko. So kani mo ang backyard kanang kanila. So doon guys, doon yung grabe na puno sa ay ako kaning kuanan guys, nagkuhan kay kasi ang gawas. Nakalimot ko na sa iyong gloves diba? Saan ka ako pag kunan tang sa ice. Mauli siya. Wala na dahon ang mga kuan guys kahoy kay tungod sa kabugnaw. I feel sorry for the trees guys kay kabalo ko nga gitugnaw ni sila maayo guys. You know guys, katong nag-drive gahapon si Habi kay guys kanang musulod sa ako sa sakyanan guys kay pahuway sa ako kadyot kay akong ilong kay murag nagahi akong ilong ga murag na freeze akong ilong tugnaw ay wala ko'y mask ko so musulod sa ako ga it's still close okay na siya musulod sa ako guys surprise na sa ako guys sa sakyanan guys kay kanang pahuway sa ako ako kuan guys ako kuan coach kay napuno sa kuan guys sa ice ano kadaghan bag ice marami sa mga kapukom wait lang guys sa kuan guys ito guys ice mo guys nagkama guys oy sulod ako guys guys no guys first time na ko ni guys na first time na ako nga naka-experience og kanang grabe nga snow pero ingon si Habi nga dili pa jud daw ni grabe patay sa una lang kanang mo grabe na unsa na ni kagawas kid ani di na ko ka gawas gyud pero karon guys kay tungod sa excited na ako kay gusto kong maglaglaag diri sa kuan sa bugnaw sa bugnong dapit so nigawas jud ko guys si Habi na pabilin ra sa kuan sa sulong kurang nigawas na ibaro ra ko og sa yang car kay para ma-open ako ang car kay ang coat nga iyahaman ning coat guys so ingon siya guys kani daw ang coat nga ako ang isuot guys kay dako kayo so at least dili na ko mag-kidnap grabe at least dili na ko mag-kidnap guys kay dako kay ko so ako si Habi talaga so guys mabalik ko gawas guys ganahan pa ko maglaglag guys mura pa ko natagbablog diri sa bugnaw kay stand mura brave ra kay ko guys charot brave kay ko nga maglaglag sa gawas charot ingon dito ko ni Habi ingon ko ni Habi nga na brave ra kay ko no bugnaw pa man ka kay sana ko katong one days baka nang naglaglag niya atong gabi guys kay kanang maga kay siya gloves niya kaning baga kay gingani unya gitugnaw siya guys unya ako samtang ako guys nga akong gloves kay nipis ra kay tanan unya akong coat kay dili kayo baga guys pero guys wala jud ko gitugnaw ay kay tungod nag-enjoy jud ko my guys charot lang pero ingon mo na ingon ko ni Habi oh my god mas kanang brave pa ko nimo so mao to guys paggabi nagpislango ko mao na diha nagpislango jud ko gabi pero kay ningon man si sister nga kuan nga mag-vlog ko sa nag-vlog ko pero ang akong kamot kay ba nakakaroon ang akong kamot sister ang akong kamot guys kay kanang nagkuan na guys kanang ang akong kamot
kamot kay nanggahi na nga. Pero kahibalo ko nga igsura ko ani ron 14 sa dito sa kamot mo ron sa laban. Mao na akong feeling guys na naka-experience guys. So guys, mabalik ko gawas guys ha. Temor ko ako natagaw guys. Sorry guys. So guys, mabalik sa ko gawas. Ay, ako ang ako ato guys, ako ang nagpira ang guys, happy guys. Kasi pala basiluhan ng gawas mo guys. Ako lang yung pero wala pa dito na ako nalimpihan. Yan lang nang giingon ko para limpihan ako guys at yan. Isa tugnaw na kaikdiri. Pero guys, nag-enjoy ko guys. Make sure na ang key na agri mo tayo sa una lang. So guys, ito na ang
gilimpyuhan ang kuan guys. Kanang ang stairs kay para safe sila baga kay guys sa kuan guys dalan sa hagdan baga kayo kuan kanang ice tagbaw ko kuan remove sa ice. So naano ko diri sa sud. So guys, naana ko sa sulod guys. So maura to ganiha guys ha. Wala ko ni lakaw-lakaw og maayo guys. Wala ko ni pakita mayo kay wala ta mo kay gitor kay grabe jud ka bugnaw guys og naglimpyo ko sa car sa akong habi. I mean wala na ko gilimpyon, gi-remove na nako ang kanang ay sa kanang importante ba nga kana itong kanang sa amin sa sakyanan kana mora nang importante nga kana makita ang suga, mora nang importante nga gi-remove na akong ice. Guys kay grabe nakatugnaw sakit kaya akong kamot namuwa o di ba? Kuha akong kamot o tanawa akong naong kamot tahira kuha kay akong kamot tawad na sa kabugnaw guys akong ilong sad puwa niya kaya sa gloves guys kay akong ilong kay murag nagahi di na ko ma-feel akong lips nagahi akong ilong nagahi so maura to guys so thank you for watching guys love you please subscribe please subscribe and like this video thank you bye.